Kuan ba mahala na sa gas oy. Na patubilong ta ko diya sa Shell. Wala. Kulangan man kung kuan oy. Na kulangan kung 20 ba. Ulat-ulat ko ba sinay maka kuan mahangyo na ako. Kulangan og 20 sa kalitro lang unta kay wala na di na makalakaw ang sakyanan. Sinay kuan 20 lang unta. Oo. Pero basin gamito na ninyo. Akong tubil man god isa ka litro, pagkuan naman si tinta naman god. Ay. Asa mo madto? Makal. Ha? Makal eh. Punit-punit makal. Ah, namakal mo? Asa mo padulong day? O taga-asa man mo? Ha? Taga-asa man mo? Mental. Ha? Mental. Taga? Mental. Mintal? Asa ng bata? Ako. Ha? Ako na mo. Ay, bilin no? Lag na bilin. Magdayon mo? Magdayon mo? Oo. Layo ba? Mintal man? Nalamay ko yung kulda sa downtown. Asa pa dulong? Downtown. Asa banda? Sa... Kuan. Lutam ko. Ha? Lutam ko. Asa bitna? Agdaw. Agdaw. Sa Agdaw. Malapos mo dito sa Agdaw ron. Sumagi mo bangkiruhan. Okay. Kuan. Ay, mau ba? Sa ilang pangita ninyo? Ano nila? Tamakal? Napilay halin sa kadlaw? Ari ko na ko introduce ka daw. Gamay rin mo. Di parehas no? Nasay, asan yung baligya yung bakal? Yan, bangkal. Kung dito lang niya sa kuhan. Ayupan. Ayupan na. So padulong mo dito manguha, di rin niya baligya. Ginatigo mo. Ginatigo mo sana mo. Ati mo sa ninyo. Pagkasaban daw, baligya na ako. Ila edad ni mo? Ha? Edad ni mo? 61. Ha? 61. Lagsik pa kayo ba? Anak, apo na ninyo? Oo. Pagkasaban. Ano ba natin? Kuan ba mahala na sa gas oy. Na patubilong ta ko diya sa Shell. Wala. Kulangan man kung kuan oy. Na kulangan kung 20 ba. Oh, ulat-ulat ko ba sinay maka kuan mahangyo na ako. Kulangan og 20 sa kalitro lang unta kay wala na di na makalakaw ang sakyanan. Sinay kuan 20 lang unta. Oh my God! Wow! Pero basin gamito na ninyo. Akong tubil man god isa ka litro, pagkuan naman si tinta naman god. Ay. Nay, salamat kay kisipalan nimo nay. Ha? Nay. Salamat kayo ha. Salamat kayo tay ha. So padulong mo dito sa Agdaw. Oh, sige sige. Amping mo nay. Salamat kayo nay ha. Salamat kayo. Tay. Ha? Nakadagan ra. Tay. Salamat ha. Wala problema eh. Dili
gyud tinuod niya wala ko'y pang tubil. Itistingan lang tamo. Tungod sa inyong kabuutan, kung sa inyong gusto, tabang na ko sa inyo ha. Saman, bugas? Ikaw. Ha? Ihatag. Oo, okay. Gipurbahan man lang yun ta ka. Oo, nihatag man yun ka. Pero, magpalit sa ta, kaya wala makoy dala. Ha? Sabay lang tata. Gipurbahan lang ta ka. Oo, doon kay buutan ka, na kay regalo. Asa na to pwede mabilin? Pwede pakilid lang na to. Oo, kinaman itugod sa maat tong palitanan dapit banda. Ano ba? Oo. Balikan lang nato na. Karga sakay mo sa kuhan. Pakilid lang, pakilid. Up. Okay naman na dire. Oo. Sakay ta sakyanan. Dire lang ka? Dire lang sa. Sige. Para mo bantay. Tama. Sabay ta. Palitan ti kaguan kay buutan man ka. Ipalitan mo kunin mo. Tagaan mo kunin mo 20 pesos. Balik rami. Nay, mabalik rami ha. Oo. Palit lamig bugas na ya. Oh, gipurbahan lang ako. Si pangalan ni mo tay? Sergio. Oh, si Tatay Sergio. Si Tatay Serge, gipurbahan lang nako. Oh, nihatag siya og 20 pang gasolina. Oh, nakasabot siya nga mahal ang gasolina ron. Oh, pero balusan na to. Balusan ako si tatay. Nakoy balos saya, di ko mo sugot nga, di ko kabalos. Tagaan man ko niya og 20 palit og gasolina. Balusan ako siya. Okay, padulong mi karon, og palit mi og balos nako. Okay, balos nako, balusan nato ni, di ko mo sugot. Oh, buutan nga tao. Balusan ako. Dari ka. Sir, kanang ngilo, simintaner gyapon na sir no? Oo, pila kay sako na sir? Ha? Isa sir. Simintaner man gyapon na sir no? Oo. Jangan hatag dito. Sige. Cuman, lipay. Salamat ha. Nah, jadi itu tay. Dikarga. Oh, plaster lang dia. Bang. Selamat. Oh. Sige. Yeh, lipay. Ya, unsa man gimate? Nagigras si maabot ha? Oh, nagampo day ka. Ay oo. Nagampo day ka. Mao day naabot ang grasya. Sa gimate nimo tay? Oo. Lipay. Lipay no. Lahi ra gyud kung matabang tagkuan. Tungod kay nitabang ka sa kuha, tabangan ti ka. Abs, abriante ka. Sabaw. Oh. Ano sa hana? Da. Ayo guys, tara ta kay nanay. Tingala gyud siya tinuod jud ay. Plasteran niya in taon. Plaster. Nabaliktad. Bangko. Biraha kay plaster niya. Itu pabo siguro. Dire lang. Kana. Bunot tawang kahoy, dilalom. Oh, para maplastar. Pwede mo na kalingkuran.
Basi mapaak sa ligid. Plaster na daan. Oh. Nya. Ha? Salamat kayo. Salamat kayo. Tinuod jud ay. Oh, kay kitabangan man ko nimo. Oh, palito guan at atik lang taga nga wala ko'y gasolina pero di dito tinuod. Tabangan, sir. Ha? Daghan po kung tabangan. Daghan po kinatabangan. Oo. Ay lang gid paghuno nga kanang maginagmay nga mga yugtabang sa inyo ha. Eh, ang balos, kita ka sa balos, di ba? Oo, di ba, tay? Si pangalan nimo? Nagampo daw mo gikan paglakaw. Oh, ampo ni. Salamat. Oh. Pasalamat sa kano. Ya, tapos ang kuano, ibalik na ako ang 20. Ay, ibalik na ako ni, ibalik na ako kay plus bugas. Gituyo, ako lang tong gikuan, ako lang tong gituyo nga atik lang to na ako nga wala ko gasolina, pero na ako gasolina. Nangita lang yung tao nga mutabang na ako kay balusan ako. Oh, kamo may nitabang na ako. Kamo akong gibalusan. Idungagan ako gamay oh, pang niyo. Pang na lang ni dawatan ni, pang kuan ninyo, paniudto ninyo. Na sige, amping mo. Amping mo, tay. Apersa.